Diyang galit nga ni Pundak ang uwan kagahapon nakamugna kini og halapad nga pagbaha ug ubang bahin sa dakbayan sa Talisay. Samtang Mananga River ni saka ang tubig. Mga pagbaha nakuhaan og video sa mga netizens. Ang detalye sa report ni Femery Dumabog. It's fun in the flood. Kay taliwa sa baha, gihimo ang kalingawan sama sa pag-skimboarding ni ining usa ka lalaki. Nakuhaan kini sa usa ka netizen nga si Crescent Moon Abala nga nakaagi sa Bulacau, Talisay City. Sa lain niyang video, makita ang kalapad sa baha nga moabot sa tuhod sa mga tao. Apan ang ubang mga sakyanan ni sungasong gyud sa baha aron makaagi. Makita usab ang pagsaka sa Mananga River. Sa kuha nga video ni Manilin Aninson, kinsa nagpuyo daplin sa Mananga River habig sa Barangay San Isidro, makita nga hapit na kini moawas. Apan sa Barangay Dumlog, nakasud na ang baha sa panimay nila ni Ramil Laconia. Nasudan usab og baha ang shop ug balay sa usa ka netizen sa Barangay Kansuhong. Gani hapit na mulapas sa ilang katre ang tubig ug nang lutaw ng ubang gamit. Samtang miabot usab sa tuhod ang baha sa mga minteryo sa Barangay Poblasyon sa syudad sa Talisay. Sa kuha nga video ni Emily Lipanin, sa entrance pa lang, grabe na ang baha. Gani, wanay gyud sila nakasud sa minteryo kay gidid-an na sila sa mga pulis. Bisan pa man sa lapad nga pagbaha, gitug-an ni Felipa Solana, ang Talisay City Social Welfare Officer, nga way mulupyo nga nagpa-evacuate. Nasayran nga pasalo alas 4 gahapon sa hapon ni hubas ra usab ang baha. Matod sa Pag-asa Visayas, alas 12:52 gahapon sa udto, moabot sa 7.5 hangtod sa 30 liters per square meter matag oras ang nabubo nga uwan sa pipila ka bahin sa Sugbo, ilabi na sa dakbayan sa Talisay. Kung 150,000 ka baril o drum sa tubig ulan sa matag square kilometer kada oras ang nabubo. Pagpasabot ni Jomar Clarino sa Pag-asa, maktan nga heavy to intense rain usabang ilang gipagawas nga advisory sa syudad sa Talisay. Hinungdan nga nasinati ang mga pagbaha. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.